Na, okay kayo. Kumusta na mo? Na, kumusta na mo? Ang? Na, hello. Ano din? Hello, kumusta na mo mga kandeng? Na, kumusta na mo mga kandeng? Okay na mo, tira mo? Ayaw lagi ng kamot. Okay na mo? Na, hello, okay na mo? Na, Okay kayo. kami pa, balikya mi rin eh. Malikya mi tuwa o koan. Kaning mong paligya. Oh. Pustapod ni, oh. Kani, oh. No, kami. Inapalit mo ani mga bata. Kay kuan kani mga bata barato ra kayo ni. Okay kayo. Na barato ra kayo ni. Na okay kayo. Mami, Palit na mo. Palit na mo plaster eh. Kay okay kayo ni. Na okay kayo. okay kayo. Kau ba na mong bata diri ah. Kani siya violet. Kani para sa pampatulog. Barato ra kani pampatulog. Orange, ana orange. Na para orange. Purple. Na orange. Ana kani orange. Na okay kayo. Tapos mga unta ninyo karon nami para orange ay nami ano dari oh. Ano ba sila to? Orange. Na hello. Hello, Koreanong kamay. Na Koreanong kamay. Cake. Yeah, cake. What's the color of this? Color. What's the color? Color? Yellow. Color orange. Hanyong. Hanyong. Hi, kumusta na mo? Na, kumusta na mo? Kayo. Na, okay kayo, kumusta na mo? Okay kayo. Okay kayo. Kau ba na Koreanong Bisaya na mo? Red. Red. Ko. What is, oh, orange. This is yellow. Yellow. Yellow and na Happy Teros Koreano. Shout out to Hakatar. Mamaliyon mo niya, kumusta na mo? Rickson Lakumbay, kumusta na mo? Wait, daghan kayo nag-views, 135 na. Daghan kayo nagtanaw sa mga Koreanong kamay. Uy. Yan, dali lang ta Koreanong kamay. Lolo. Oh, dali maris, kay hawa ang Koreanong kamay. Ano, adri si Mama Pear. Oh. Okay na mo diya. Ang Pino Million. Papasyaut po. General Santos si Lachine. Nana, papay. Papay. Kamusta na mo? Na, okay kayo. Okay kayo. Okay kayo mo diya. Okay kayo. Cute kayo pepe na mo. Stop. Hi, anyong. Okay kayo eh. Okay kayo eh. MOR 101.1. Stop. Si Kirby na kauba na mo. Na, maoman. Kevin. Turogi kit-kit sa ni Whitey. Maoman. Dili ka dapit ka para makitaan ka sa picture. Ang kaboy mga bata na si Kervin, gikit-kit siya ito'y maoman. Maoman. Solo cake. Ang solo cake ang color. Solo Hi kuya ko, cute ang Koreanong kamay mo. This is honorary. Saan ka dito? Papay na pa. Maoman. Ang kaban na si Kervin na. Ang bata naman nila ang hari kabalo mo yung maoman. Pira na ito ni Kervin na si Kervin na mong batang gamay.
Kayo ka na bata, kay cute kayo sa katanan. Maomag. Chandia, maniwasyo. Koreanong magintanawon. Tamale sincha, kumusta na mo? Si Piang Oraman, kumusta na Maria? Shout out may Piang, kumusta na mo? Talalawawik, salamat kayo. Ana, happy Sunday. Ana, anyong? Na, kumusta na mo? Ana, kumusta na mo? Ano pa to? Kumusta na mo? Hoy, tuminador yung poro, kumusta na mo niya? Og si Aileen Bacaro. Okay tayo. Okay kayo. Kamusta na mo? Sa color sa orange. Ashley. Ano yung kulay sa orange? Sa color sa orange. No? No. Ito ang natanaw. Wala. Tanaw rin na, kumusta na mo mga pata, mga Koreanong kamay? Na Koreano na mo diri ang pata. Pata diri na orange, violet, yellow. Merrily, it's just a dream. Row your boat. Dali, pi. Kita nila kay row your boat ka. Tayo dan, row. Row your boat. Row your boat. Row your boat. Wa na may ngipon ang bata na mo. Okay kayo. Na po. Mut kan serato. What? Orange. Dili, na na sa kusina. Merienda. Halang. Kare violet. Ara. Sumot. Punit niya, gidagan siya ni Whitey tapos. Una siya ni Whitey pa. Nakihalin ko, gialsan ako. Pag-alsan ako, nalawit na niya tiil. Ang pinakita nilo. Ano yung maduk ako na si Tagian mo. Yellow. Kita. Bango. Kit. Kumot. Panilak man oy. Ina simot. Simot lang. Na. Simot lang, dili suyo. Imo mangim nun. Orange. Pagkasama dun niya. Orange. Ang gili ka nun. Nasa mo to? No. Simot sa ilong. Siya bila ka ng shabog. Ako na lang ang pila. Kaya kata si Jabibi.
nanay kita Si Arms, sino na Ako dyan. Kasi daw yun. Hindi ang inutin sa doktor, ipatanggal na siya na kinanapin sa iyo. Dapat bigla daw tanggalin kayo. Hindi na hindi siya bumumo. Ako ulit ang time mo. Hindi na hindi siya pamahal. Pati na siya mo. Yung bata, ang result ko kung sa iyo ay bata niya. Kapit lang na nila. Hindi o yung isa. Ang handong mamudira ako. Alam. Ang tira dito yung Alam. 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 Ada yellow. Lubak na ko. Open. Lima ka ng 15 ka. 15 na napaangkat. Oh. Ako. Ah. Ah, violet. Ako na ta, violet, violet. Ikalit na mo. Kalit na mo. Ay, nabibili na kayo. Buwang buwang. Ah. Ah. Wala ko pa ni Bata. Post ko na lang. Ah, orange, orange, orange. Orange, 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 orange. Orange. Ah, open, open. Okay. Ako. Dali, dali, dali. Ako po. Doha ka, doha. Ato bang dali? Ato bang dali, tindog, tindog. Na. Naadik ang bata ko. Mahalinan katana, be. Naadik ka, Maligyan cute. na mo eh. Mahalinan katana. Oo. Mabasigan mo din ang mahalinan. Halin ang modelan eh. Ang mong model. Mo din mahalin. Ko. Oh. Taas kay kilo. Sige sipo. Alam ka na yung nakadugayan ba? Alam mo yun. Alam na may ilo na Alam. nakadugayan. Ito yung makeup ko yun. Natin na sa gato na. Ha? Ano ka lang mo Ala. Siguro yung kabuang mo. Wala Ha? mo kilo. Wala lang, sanad na. Kilo. Wala. Napanet? Hmm. Saan ko na yun? Ay, kuha na mo. Ay, kuha nang naibihon bro. Ayaw lang. Tara lang, tara. Dala dito. Okay. Na, ano mo siyo?
Kumusta naman? Okay kayo. Okay kayo. Ang model ana dili ang plus. Yummy. Nyaw nyaw. Gago. Patay. Lipong. Lipong. Wala na. Nalipong ka. Nalipong. Naadik. Nadaot ba ni? Ay! Lipong. Kirig. Oh, nakirig. Wala na. Kirig ang bat. Nalipong ang bat. Anong kirig? Wala na. Naunsa na. Bukan ulo. Ala, ala, dire ayo, dire kay matumbak. Igo mo ulo ba igo? Kasi nagawa. Dari kolok kay, dari. Dali ini, maigo ka dira. Oh, dali tindog. Igo dalonggan. Naigo ang dalonggan. Ha? Naigo ang dalonggan wala. Makira? Naigo. Oh, maigo ka. Sarado. Sarado ang. No, sarado. Sarado. Okay kayo dito. Okay kayo ulit. Na okay kayo. Na okay kayo. Na. Dali. Koreanong kamay. Koreanong kamay. Dali, tre. Koreanong kamay na Maria. Paikot ka. Wait. Orange. Wait. Oh, yellow. Oh, simut. Simut. May gay mong naong. Naon sa mo ka? Naadik. Nalipong na hay. Wala na. Nalipong ng bata. Nahay na. Koreanong ka. Hay na sa'yo. Nalipong ng pata. Close na ako ni kay. Lipong na kayong pata. Lipong na! Tuloy. Dali. Wala na si Hampi-tampi together again. Di ko sabi ng lugo. Unsa na?
Lipong na. Lipong ng bata. Lipo. Tipong. Ah! Orange, orange. Wait. Dali, dali. Wait. Lipong ka? Ano mo na? Nalagpot. Koy! Lagpot. Wala, sayang. Sayang. Da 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 na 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 na. Dali! Si Spider, and si Spider, may iko ka sa salamin. Dali ka. Nada na. Nakanta na. Incy Wincy Spider. Dali kay. Turuan ka dali. Koreanong gamay dali dali. Koreanong kamay ko. Incy Wincy Spider. Incy Wincy Spider. Come on. Incy Wincy Spider. Na na na. Eat the mouth of spider. Eat the chakanox. La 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 la. Basaan nagsingot eh. Lipong na. Lipong na. Lipong. Nagsingot. Dali. Lulu. Lulu. Dali. 안녕하세요. kumusta naman kayo? Kaya mo. Hala, lipong na. This. Hello, mayo, nag-isip mong anak tanawa. Kamusta na? Kanina pa na, hyper-kain na siya. Kamusta na sila? 앞에 가요. 안녕하세요. Mami, biyo, mami. Mami. Wala. Mami. Tanawanin niyo ang pisitari niya. Itagantagan pa siya. Ha? Naruto, dali na, Naruto. Akong gitudluan akong Naruto niya. Ano to, Maristotel. Dagan-dagan si Kerwin. Kinahan sa bata. Naruto. Hoy, Naruto, dali na, Naruto. Naruto. Red ni Kerwin. Orange. Wait. Orange. Wait. Tama rin. Umasi na lang na.
Ikapoy. Paningot. Yung paningot ka, Doy? Paningot ka? Paningot ka? Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Kumusta na ka niwas? Si Kerben Gikapoy, maoman. Dahil na siya mato na kasamang orange diri ang amang simot-simoton. Maoman. Dahil kapoy siya dula mga ikala kanong singot kayong bata. Maoman. Butang tawin sa likod. Tawag ta kay tita, kana tita. Hi tita Mares. Si tita Mares to. Hi tita Green yang saninas green po na mong palay. Wala, nilakaw na. Green yang saninas green po na mong palay. Please kay tita. Ano tita, please kay tita. Ato na kay tita kay green na mong palay pero green po sanina ni tita. Dali na. Tita Mares. Ang pagpabalik ni Naruto. Pagbabalik ni Naruto Dobi. Magpawis dali. Ang sakit ang likod dali. Alo, grabe na dito lang. Haplasa ko na sa halang mo. Puyo. Asa to haplas ninyo? Haplasi ko ni halang mares. Ato halang mares. Haplas sa iya mares. Bisa bibit. Tago mo ni Annyeonghaseyo. Nakipakita sa inyo. I-graduate na siya college. Mga na siya, oh. Kinsa ka na eh. Kinsa man ni siya. Kailan mo ane? Bata pa kayo siya rin, Kumusta na ka, kuya? Sa pangalan mo. Kumusta na ka, kuya? Dali lang kayo. Nagpupo sa nina. Kumusta na mo, kuya? Kumusta na mo? Leo. Bonita yung cellphone. Nagtanaw si tani ni mo. Siya mo dawat. Kaya pakita na ko sa inyo. Bata pa kayo ko niya. Napaisa ka po. Note. Bata pa kayo sa dito. Hello, 안녕하세요. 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 안녕하세요, mami. Pakita mama. Pakita. Danang, pakita dito, pakita. Hello mama, kumusta na ka mama? Kami na rin. O, dali na. Mama, kumusta na ka mama? Okay kayo? Okay kayo, dito siya na maguli. Okay kayo. Cellphone, oh. Dali na. O, yun rin. Abi na kami. Hello mama. Hello ma'am. Kumusta na ka mama? Hello, botong ibigay ko. Tubigan. Okay kayo, dito ka maguli. Bata. Kumusta na? Kumusta na nakamuli dito? Di na may muli tira. Ay, dito ka maguli. Hindi na daw kamuli. Hindi na ko cellphone din. Hindi na kamuli. Sa muli ito, si mama, oh. Hindi na. May Ilista kay kamuli. mama, oh.
Masak kayo. Nausa na ng bata mo, na-exercise mo tanaw. Loh, masak nagsingot. Exercise na ko anak ko ina. Oo, tanawa. Oy, Ma, trapuhi ang likod, ma. trapo na dali. Trapo dito, trapo kay basa. Dali sa trapo sa kay basa kay. Kailan mo ani bata? Oh, bebe, hoy. Dali ba? Oh, ako. Mo ni ang pata, kailan mo ani? Uyaptin yun eh. Kay pata, oh. Tanawa na kapis mami oh. Bi. Be. Kapis Payat mami, pa oh. kayo sa dira, bata pa kayo siya. Tanawa sa. Ano siya? Kala, oh. Interview hon taka, dali, dali. Na, hello, kumusta na mo? Na, okay kayo. Okay kayo. Ah, Grabe ang singot-singot yung bin ba dako kay. Oo. Daganan maguguni yung mga. Wala na luya. Hali ba tayo kung basakit ka ba? Basakit ka ba? Hindi ko ni haplas. ako'y pakita sa inyo. Kinsa niyo? Kinsa ni o. Kinsa niyo? Kinsa niyo siya? Haplasan ko nila to. Para magpuyo. Haja, iya yo, quack here and mo there, mo everywhere, na ne had a dog, iya yo, and watch out darling, na iya yo, iya yo. 안녕하세요. 어떻게 가요? Wala ni haplas. Nalangan si Kevin sa likod. Nalangan si Kevin. Wala na. Payo na. Nahalangan ng bata. Kadunod ko. Kakak orange? Lamot tayo orange. Oh, wala ulit. Kanta to. Quack, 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 quack. Once a farmer had a dog. Iya yo. One. Sayaw. Iya yo. Had a dog. Iya yo. Iya yo. And quack quack there and quack quack here. Iya yo. Lit. Dali, dali. Oh, tinutubig. Matitso. Si Whitey. Dali. Quack quack. Nah, hello, 안녕하세요. Oman. Kamusta na mo? Na kumusta na mo riya? Kamusta na mo? Mo tro? Oink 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 oink. Baboy.
Runs around doing meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Little monkey giggles. Chow, chow, chow. And we all say, Kaya Oh, throw. Oh, tiger. Throw tiger. Oh. The Throw. angry big lion goes. Bow, bow. the scarecrow snake goes. The sleepy old owl goes. Wow, wow, wow. No, again? Yeah. What? Frog. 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 Ito siya matalog. Hmm? I'm like a sad Zoo, zoo, zoo. The donkey and the farm goes. The frog leaps away, going ribbit, ribbit, ribbit. And we all say, Bow, bow, bow. Bow, bow, bow. Iya, iya, bee. Oh. Sumuka ni mama. Hello, ako si Corbin. Ako si Corbin. Subscribe to my vlog. Basta pa, marala. Iya, iya, iya. Five little speckled frogs sat on a Ito. speckled log, eating the most delicious bugs. Nawala. Nawala. Was nice and cool. Tara, sa likod. There are four green speckled frogs. Nawala. Tura. Hello, ako si Kirby. Subscribe among vlog. Tura. Four little speckled frogs sat on a speckled log, eating the most delicious bugs. Yum, yum. One jumped Seven the vlog. No, maiko mo ba pa? now there are three green Maiko ang kuan ra, maiko diri mo. Migo kami. Niko. Na, papay na, papay. Papay na, papay. Na, papay. Diri, diri. Na, papay. Na, ani. Kamsahamnida. Na, kamsahamnida. Na, isbuk diri, isbuk diri. Na, kamsahamnida. 여보세요. 감사합니다. 안녕하세요. 빠빠이. 빠빠이. 여보세요. 여보세요. 나 빠빠이. 나 빠빠이. 나. 키스 나 키스 키스 나. 키스 나. 키스. 빠빠이. 빠빠이. 삐삐. Koreanong kamay, papay. Papay na din, papay na. Yopseo.